Guys, nakikita nyo ba ang nakikita ko guys? Kita ba rin na nga datot mo na. Hindi nyo nakikita guys kasi ang dumi. Ano ka nasisira, ulo? Hindi na nakita guys. Kasi multo yan. Pagdagaw. Oops. Buhat sa miog, bangag sa miog, bumba mga guys. Para makatubig ba? Eh, buwig baboy ang si Buy Matik, buwig baboy. Hoy! Yan ini guys, pagbuhat og bumba guys. Kasi tagal sa bumba. Manghod ni Puso. antig bila guys, manghod ni Boytisoy. Paggawa ng puso guys. Ganito ang paggawa ng puso guys. Puso. Uy. Gusto mo rin magpagawa ng puso, sabihin mo lang kay Budo guys. Guys. May tagay guys oh. At anong klaseng puso kaya ni Budo? Pandato kay tiyan guys oh. Oo na, nagpabanga guys. Nagpipiktiyan guys. Yagiyak guys, ginibigyo Labor, guys. guys. Mga labors guys. 500 ang adlaw ni guys. Hindi basta-basta ni guys. Yan ay po daw mga assistant ni ano. Libre ka o niya, libre po doon ka o balas. Lapok-lapok guys, korta yun guys. So may trabaho ano eh. Manager ni guys. Tabang banga guys. Puling ka. Kalapok-lapok na. Anak mo naman kamot ah. So karon guys, wa pa mi ka buhat og video. Kay na buhat mi napa mi buhat nga trabaho guys, no. Buhat og puso si Bruce Bulldog. Sugod na sahot ko, kuno, balas ay kuno. Ah, suga mo dag kuan ni si Dogi Dogi. Balas ay kuno ba ng yuta. So abangan nyo guys ang part 2 guys. Meron ng ano puso dito guys. May nakabitin na lalaki dito guys. Puso, makikita nyo guys ang source ng tubig. Sourcing. Sourcing. Hoy, di basta-basta. Okay, mo English di Buy Matik guys, di basta-basta guys. Sourcing. Sesabol. Nagkakang umong Ano boss, ano yung tag-iyag kuhan guys oh. Bomba guys. So, follow guys sa atong FB page guys, Pandato Vines. Ug napod tay YouTube channel. So, Papa Joe sa tong YouTube channel, Papa Joe. Papa G, KTV. Subscribe. Lamok na, kanta naglo ano diyan, lamok daw, lamok. Kailangan ba? Wamos ba? A few moments later. Papa Joe guys. Buy Matik. Ay no! Ay, meron ko na hibaw ano ng English na guys. Ay no, come back. Nice. Magbagang kayo no. Gagat to. The next morning.
So mga guys, Ako sa plato. Para sa bomba. One eternity later. ako naglingkod mo na daw ako sa tili. Lalaw mo na. Lahat mo na dyan. Tara ro dog. Kita makita ka mag-bulldog doon. Ano mo, nakainom. Gidog. Gidog. Pagkara daw. How no namulang way? Law, Liwat siya yan, ano? papagod. Nakitang kamot. Law mo na dyan, bulldog. Law mo na bulldog. Laom kayo na. Palutaw naman siya. Yan tail, gibutang sa kwan. Ayo kinablang mo eh. Wala eh. Bugnaw dog. Palutaw ka dog? Wala. Ayan tail, gilak sa kwan. Gilak sa tuwan. Law mo na kain na dyan tubiga. Tanawan, oh. Kapay baril. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. A few moments later. Ha? Dako kaya na? Ano uban diha nga kon? Ay, hindi yung make up po. Mga loyal niya mga batan no.